give the official presentation. Nipagawas na og schedule sa mga kalihukan sa ika-460 nga kasaulugan sa Fiesta Senior ang kadagkuan sa Basilica Minore del Santo Niño. Sugdan kini pinaagi sa mga pre-fiesta activities sama sa pagbisita sa imahe ni Senior Santo Niño sa mga penitentiary centers sa Talisay, Mandaue ug Cebu City Jail ug sa mga tambalanan dinhi sa Sugbo gikan Enero 3 hangtod Enero 8, 2025. Gitakda sa Enero 9 ang pagbukas sa mga kalihukan sa simbahan pinaagi sa Penitential Walk with Jesus nga manukad gikan sa Fuente Osmeña paingon sa Basilica. Mibutyag si Father John Ayon Miranda, miyembro sa 460th Exicom, nga panghinaot nila nga mahuman na ang Cebu BRT Station bag-o magsugod ang Fiesta Senior, ilabi na nga ang mga prosesyon musubay sa Osmeña Boulevard. We call the attention of Cebu BRT na habit na ba ang December. We hope na by December 16, since always not December 16, but Misa de Gallo is our CIMEX year, our celebration of the of our Fiesta Senior, mauman ang lead siya sa kadalanan sa Osmeña Boulevard. Samtang nagkanayon si Father Jules Van Almirez, media liaison sa Basilica, nga unta sundon sa mga deboto ang gipatuman nga dress code sa Basilica ug uban pang lagda ato sa kapistahan sa Balaang Bata. We are encouraging those who will be attending the masses during the Fiesta Senior celebration to observe the proper dress code for the duration of the Fiesta Senior. Para smooth sailing na lang yung pagsuot sa Basilica, we're encouraging if they can, dili na lang sila magdala sa mga backpacks. Kung kaya nila madala ng kamay nga bag, much better. So no backpack. Midugang sab si Almirez sa iyahang sentimento sa mga political candidates nga posibleng gamiton ang balaang selebrasyon sa ilahang pagpangampanya. Just to reiterate na whenever they're inside the Basilica, wala lang tayo sa dili lang tayo sa kinano ng mga mga political touch ang ilang pag-aribitaw. No? If they want to join us in the celebration, join us devotees. Isip pagpangandam sa fluvial procession sa Enero 18, gisugdan na sab sa Philippine Coast Guard ang ilahang registration sa mga musalmot nga vessels. We'll be starting the registration as soon as possible. Actually, we're planning today. No? So I mentioned also that we'll be asking for your help para sa wide dissemination. Now, passenger carrying magindi ang mag-join, no? Kaya naman tayo mga devotees. So we'll just also ensure na para safe yun tanan, within capacity lang yun ang atong pag-join. Samtang nagsugod na sab ang kapulisan sa paghanay sa ilang security plan alang sa umaabot nga kapistahan. With the PNP, sir, we are already ready and preparing for the security plan for our Fiesta Senior celebration. And next week, sir, we will be convening with the PRO7 for our deployment plan. So generally, we are prepared. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.